So ang tinuod nga original jud nga Christian kining Jewish Christian. Oh, simple kaya diya man nag-origin Okay. ang diya man nag-origin ang Christian Church. Pero it does not mean nga Jewish Christian ang iyang teaching Jewish pod, no. Dili ang iyang teaching Christian religion. Wala ni ingon sa St. Ignatius of Antioch, kung tinuod ka Kristiyano dapat dili ka mahimong Judaizers. Buot ipasabot dili pwede sundon ang teaching sa mga Hudyo, ilabi na sa ilang gitawag og mga balaod, dili pwede. Dato pa ang Jewish Christian karon is Sunday keeper na dili na Sabbath keeper. Yes, nga naman kay ingon pa sa mga Kristiyano kani ato dili na ka pwede mahimong Judaizer. So, ang Judaizer buti pasabot na kasunod-sunod sila sa ilang adlong ipapahulay nga gi-implement sa mga Hudyo. Kanang mga Sabbath keepers ka mga panahon mga bigi man na sila. Kay kung wala nawala ang tawag ining Sabbath day, kung wala nawala, so therefore ang balaod concerning the Sabbath implemented pa until now. Kung implemented pa until now, nya wa ni mo na tumana o ka tumas tibok balaod.